Gisugilon ka na mo sa among mga katigulangan, among isang yaw ngadto sa kaliwat nga umaabot. Ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo sa Ginoo upan gikan sa langit. Gisugon niya ang kalangitan sa taas ug ang mga pultahan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan sila niya og mana aron ilang kanon, o gihatagan sila sa langit nung kalanon. Sila sa Ginoo upan gikan sa langit. Ang pansagamhanan gikaon sa tawo, gipadad-an sila niya ug kabuhon sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Gihatagan sila sa Ginoo upan gikan sa